You are my strength. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Sing this together, Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Sing Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy
Mayong hapon kaninyo nga tanan. Mayong hapon sa atong mga kaubanan nga na dinhi sa sanctuary. Welcome no sa Solidario Gloria Christian Church Visayan Service. Ingon usab sa katong mga nagatanaw ka namo over live stream via Facebook, YouTube. Daghang salamat sa inyong pag-uban nga ni kanamo matag Domingo, no? And welcome you to our Visayan service. And it's a great encouragement to know that the fact indeed, no, si Ginoong Jesus gayud buhi gayud mga igsoon. Amen. And si Ginoong Jesus gayud angayan siya, no. He is worthy to receive our regular, no, ang corporate attention, ang atong pagsimba diha kaniya, no. Tungod kay sa balaang dugo gayud ni Ginoong Jesucristo in whom he died, no, to create a people, no, mga katawhan nga magsimba diha kaniya, no, a worshiping people. Ingon gani diha sa pulong sa Ginoo diha sa Ephesians chapter 5 verse 19, no, that we should address one another, no, in psalms and hymns and spiritual songs and making melody to the Lord, no. Dili lang kay sa panag-awit lang but even sa atong mga panag-ampo. Amen. So karong kahapon nun, pinaagi og alawiton, no, kini ang ato ang pag-ampo mga igsoon that ang ato ang Ginoong Dios gayon magkadungog kanato that ato ang kinahanglanon ang iyahang kaluoy sa matag adlaw. Ingon gani usab diha sa pulong niya sa pagbangutan sa Lamentations 3 verses 22 to 23, no, that the steadfast love of the Lord never ceases. Matag adlaw may suon, no. They are new every morning. Great is His faithfulness. No, ang iyang pagkamatinumanon nga ni kanatong tanan. So akong ginauhag ang tanan nga sa pag-awit ni ini, no, diha lang sa atong mga lingkuranan, no. Let's sing this song. Kasimba kita. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Oh Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Oh, we don't hear our song. Hear our song as it rises to heaven. May your glory fill the earth as the waters cover the sea. See our heart and remove anything that is standing in the way. Coming to you today, of coming to you today. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, forgive our sins, we pray. Know of you, and know of you, we're surrounded
Ginoo nga makita ang tanan mo nga ikaw gayud Dios nga balaan. Salamat Ginoo. May you put worship in our hearts, Lord God, as this is our response to you, Lord. Amen. Amen. Ang pulong sa Ginoo din na usab sa Salmo 100 verses 1 and following, nagaingon gayud, awiti nga malipayon ang Ginoo, tibuok kalibutan, no? Atong simbahon, no? Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Verse 3, ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha, no? Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. No? Ang Ginoo maayo. Mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. No? Giingon gyud diri nganong magpasalamat gyud ta mga igsoon sa Ginoo. Ginaingon gyud nga ang Ginoo, no? Tungod kay ang Ginoo maayo, no? Ingana lang yun ang ato ang pagpasalamat diya sa tong buhay nga Dios. Ingon usab nga si Pablo, no? Paul uses Christ as the ultimate example of humility, no? Pagpaubos that we should follow. Gigamit ni Pablo si Kristo isip ang kinatas-ang panig-ingnan sa pagkamapaubsanon nga angay gayon natong sundon. Amen. Si Kristo mao ang nga diha sa mismong dagway gayud sa Dios. Naghawas sa iyang kaugalingon ug miko sa dagway sa usa ka sulugoon. Sa pagbuhat niini, siya nahimong masinugtanon sa Dios hangtod sa kamatayon. Kini iyang gibuhat halang sa kaayuhan sa iyang katawhan. No, gipahayag ni Pablo ang pagka-Dios ni Jesus sa dihang siya nag-ingon nga tanan, no? Every knee will bow and every tongue will confess to Him that Jesus is our Lord. Kini usa ka tin-aw nga timailhan kung unsa ang mahitabo gayud bisan sa pagbalik, no? Sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo nga ni kanatong tanan. Ingon usab ang pulong sa Ginoo, Mateo kapitulo 25 verse 31 nagaingon, when the Son of Man comes in His glory and all the angels with Him, then He will sit on His glorious throne. Karong kahaponon, amo ka man ginaawhag sa pag-simba sa atong buhay nga Dios, no? Ato siyang pasalamatan, atong daygon ang iyang ngalan. Paliw ko sa pagtindog. Amen. Sa pagduol nato kang Ginoo Kristo, kita gayon magayukbo. Atong tingahaw ng pagsimba diya sa iyang ngalan, guys. Di alam mo sa iyang presensya, adunay hingpit nga kalipay kay maiso. Kasimba kita kaniya. Ani ako magayupo kanimo, O Jesus, sa presensya mo adunay kalipay. Mananay makatupo kanimo, O Diyos, kalipay ko ang pagsimba kanimo. Langit imong trono, langit imong trono, ang yutato banan mo, yukbuhan ka sa imong tila. Among tinuha nga kanimo magsimba
presensya mo kalipay hihimpi. Sa katapusan tong awitong niya ko, di ako magayo po kami mo, O Jesus. Sa presensya mo adunay kalipay. Wala na'y makatubong kanimo, O Diyos. Kalipay ko ang pagsimba kanimo. Manunubos, ubutong anak sa Diyos, maayong balita, mamuhi ka, Jesus. Ikaw ang iantos sa akong mga sala, ikaw ang akong pasidunggan. Ikaw ang iluwas kanako, Jesus. Ikaw ang ibayad sa sala ko, puno ka sa kaloob, O Jesus. Sa krus ikaw nagantos, ang pag-igugma mo pasalamatan ko. Sa makausap manunubos, Manunubos, bubugtong anak sa Diyos, maayong balita, mabuhay ka, Jesus. Ikaw ang iantos sa akong mga sala, ikaw ang akong pasilungan. Pasilungan, ikaw ang iluwas kanako, Jesus. ikaw ang Ibayad sa sala ko, puno ka sa kaloob, O Jesus. Sa krus ikaw nagantos, ang pag-igugma mo pasalamatan ko. Ikaw ang iluwas, ikaw ang iluwas kanako, Jesus. Ikaw ang ibayad sa sala ko, puno ka sa kaluoy, O Jesus. Sa krus ikaw nagantos, ang pag-igugma mo pasalamatan ko. Sa makausa, nagpadayon kami sa paghatag nining pasalamat ya kanimong Ginoong Yesus. Kami lamang magpadayon sa paghatag nining among kaugalingon, Ginoo. Sa iluwa kami sa among mga kasaypanan, sa among mga hunang-huna, sa among mga laraw, sa among mga ginasulti. Ngawa na mo mabantayan, Ginoo. Nakasala na di ay mi. Apan na niya kami karon, O Dios, hinauton ta nga imo kaming bag-uhon ang among panguna-una, unta magalihok ang imong balang spirito, dili lamang sa among mga tagsa-tagsa kakasing-kasing, apan ingon usab sa among mga panguna-una. O Dios, padayon na kami sa pagsimba nga malipayon diha sa among mga kasing-kasing diha kanimo. Bisan sa among pagpamino karon sa imong mensahe, unta kinigayon mo tisok sa among kinahilad-man sa mga kasing-kasing, Ginoo Lord. Kami magpadayon sa pagsimba diha kanimong pagdaig, kini among
balik tanan dungog himayaw pagpasalamat. Diha lamang kang Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. So makausama yung hapon kanatong tanan, mahimo ba nga ato ang kumustahon na matag usa? Ato ang himamaton, ayan, sa atong mga isigkakilid. Ayan. Sige, padayon lamang kita sa magpabiling kita sa pagtindog, no? Aran sa atong scripture reading. Salamat. Padayon kita sa pagtindog para sa tuwang pagbasa. Ang ato ang pagbasa karon anaa sa Salmo kapitulo 19 bersikulo 1 hangtod 8. Kung basahon sa Maayong Balita Biblia. Bulahan kadtong putli ug kinabuhi ug nagamatinumanon sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga sugo. Ug sa kinasing-kasing, nagsimba kaniya. Wala sila magbuhat og dautan, kundili nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. O Ginoo, gihatagan mo kami sa imo mga balaod, o gisugo pagtuman niini nga matinud-anon. Pagmatinumanon unta ako kanunay sa imo mga sugo. Unya dili ako maulawan, kay tumanon ko man gayod ang tanan mong mga sugo. Sa pagkakaton ko sa matarong mong mga hukom, magdaig ako kanimo uban sa putli nga kasing-kasing, tumanon ko ang imong mga sugo, busa ayaw ako isalikway. Magampo kita. Pwede na ta maglingkod. Before ta magampo, mao din niya ato ang dalahon karon sa atong congregational prayer. Atong ihangyo sa Ginoo nga ato ang mga pastor nga nag-undergo karon og ordination process. So mao na ang atong pangayoon sa Ginoo. Og ikaduha kaning ato ang mga Bible studies sa Visayan service. So hangyoon nato nga ang Ginoo magpadalangin niini. So magampo kita atong iduko atong mga ulo. Among Ginoong Dios, dalaygon ka, ug amo kang ginasimba. Salamat sa imong pulong, Ginoo. Naghatag kani kanamo og kaalam ngadto sa kaluwasan. Tudloy kami, Ginoo, nga higugmaon ang imong pulong. Kanunay namo kining tun-an, aron mahimo kaming matinumanon niini. Maglakaw unta kami subay sa imong mga pagbuot, Ginoo. Makita unta Ginoo dinhi kanamo ang imong pagkamatarong, ang pagkamapaubsanon, ang pagkadiyosnon, ang mga kinaiya ni Ginoong Hesukristo, pagkabalaan, aron maghatag kami og pasidungog sa imong pangalan, bisag unsa man ang among pagabuhaton, Ginoo. Ug karong taknaa amo apong ginaampo, Ginoo, ginapangayo namo kanimo. Ang amo ang mga pastors nga nag-undergo karon og ordination process, si Pastor Freddy, Brother Stanley, si Brother Jenner, bangi sila, Ginoo, nga mulampo sila sa ilahang mga pagtuon, sa ilang mga requirements, sa ilang mga assignments. Hatagi sila kaalam, Ginoo, og paggiya. Ug unta imo hapong tagbuon ang ilahang mga pahinanglanon sa ilahang pamilya. Protektahi sila uban sa ilang mahal sa kinabuhi, batok sa mga kalihukan sa kalaban. Mulambo pa ang ilang pagtuo, Ginoo, ug ang ilang kahibalo aron mahimo silang ehemplo sa mga katawhan nga imong gidala sa ilang pagpangulo. Sa pagtuo, mahimo silang ehemplo sa batasan ug sa mga pagpanggawi. O Ginoo, amo pong ginapangamuyo kanimo nga tabangan nimo ang Bible study groups sa Visayan service. Mga babae na sila mga grupo, kalain-lain nga mga schedule, sila Sister Lynn, Sister Lilia, Marisa, Marie Chris,
Sa ilahang mga schedule, Ginoo, nagkalain-lain, ikaw nasayod, Ginoo. Ug mga kalalakinan, Ginoo, among Friday group, ni Brother Freddy, Tuesday group ni Brother Rexon, ug ni Brother January, ug among buluhaton dito sa Mandog, kaming ni Brother Jesse. Lord, among ginadala kanimo kay kung dili ka magpanalangin, dili gyud, Ginoo, wala kami mahimo. Og apil di ay Lord ang amuang bag-o nga ministry dito sa Kabantian. Ikaw, Ginoo, magsangkap ka namo aron mahimo kaming angayan sa imuhang panawagan. Panalangini ang among mga magbubuhat, kining mga magtutudlo, Ginoo, nagapanglihok. Ug ang mga tao pod, Lord, nga anaa didto, unta maluoy ka kanila. Unta adunay mga kalag nga maluwas. Ug imo untang i-provide ang mga panginahanglanon didto. Sab, Ginoo, amo pong ginaampo ang tanang mga magsisimba nga anaa dinhi karon, ug ang ilahang mga panimalay, ang ilahang mga pamilya, Ginoo. Tagbua, Ginoo, ang ilahang mga panginahanglanon. Nalangini sila. Ug karon, Ginoo, sa among pagpadayon, sa among pagsimba, aminaw kami sa imuhang pulong, ablihi ang among mga kasing-kasing. Hatagi kami sa salabutan, kasing-kasing na madinawaton sa imuhang mga pagtulunan, mga pagbadlong. Imuhang kabubuton, Ginoo. Tabangi pod ako, Ginoo, grant me boldness and wisdom to proclaim your word. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, mayong hapon sa tanan, daghang salamat sa music team, sa inyong pagpangulo sa ato ang pagdaig, sa ato ang buhi nga Ginoo. Aduna ako'y pangutana para sa ato ang tanan. Na ako'y tulo ka sitwasyon kung ihatag karon, usa kini ka pangutana. Inyo ni siyang tubagon sa hilom lang. No? Kung papilion mo, asa may maayo para kaninyo. Una nga sitwasyon. Ang mo-attend og kumbira o mo-attend og funeral. Asa man mo pili diha? Sa inyong pilion. O, katong mga bag-o lang nakadungog sa kining pagpangwali nato sa Ecclesiastes, siguro maglisod ta og pili ani. Pero kadtong kauban na nato, pipila ka beses na, murag dali na lang ni sa ila kay sweeto na sila nining bahina. Pero naay mas challenging na question. Ining ikaduhang pangutana. Now, kung papilion ka, asa man ni imuhang pilion na mas maayo? Ang pagkatawa o paghilak? Asa may imong pilion diha sa duha? Medyo magduha-duha siguro ka tingali diha, no? Asa may akong pilion diha? Pero naapay ikatulo. Mauning ikatulo nga pangutana. Unsay may mas maayo alang kanimo? Kana maghuna-huna ka sa imong adlaw na tawhan, kanang imong birthday, or imong huna-hunaon ang imong adlaw sa kamatayon. I-try la og pangutana imong sarili sa hilom. No, ayo lang tuktukan ang inyong bangko diha. Siguro makadungog tag nay uban mingog simbako. Pero kining mga pangutana, mga kaigsuonan, akong gihatag kaninyo, dili kini sayon tubagon. Tinuod na, no? Pero pinaagi niini, ipakita niini kanato karon sa atong matun-an nga dili di ay tanan nga atong ginahuna-huna nga maayo, no, base sa ato ang panlantaw, sa ato ang perspective. Ang tinuod nga mas makaayo alang kanato. So base sa perspective sa Ginoo. Lahi kasi ang panglantaw nato as a man, lahi pud ang panglantaw sa Ginoo nga angay alang sa atoa. So dili di ay tanan nga atong gihuna-huna nga maayo, ang tinuod nga mas maayo alang kanato. Mao kini ang ato ang problema, mga higala ug maigsuon. Often what we perceive is good, in reality, is not really good or better for us. Pero kabalo mo, kung unsa ang alang sa Ginoo nga maayo, alang sa iyang katawhan, it is always better
Mao gid na. Kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, dili ang panglantaw sa tao, kundi ang panglantaw sa Ginoo. Mao gid na kanunay ang better. In fact, best gyud. Kaya atong titulo karon sa ato ang pagtulunan, mao kini. Ang labing maayo ang pamaagi sa Ginoo. Labing maayo ang pamaagi sa Ginoo. Kaso lang, kini nga dili kini kasagaran mo'y atong pilion. So everyday naatay choices. Ganina kung gitagaan ta mo og sitwasyon nga mopili ka mo. Pero everyday we have that situation diin mo pili ta. Pero sad to say, kasagaran dili nato pilion kung unsa tong makaayo kanato base sa perspective sa Ginoo. Pero kung unsa tong naanda nato nga kana ganing maayo alang sa ato ang panglantaw, mao na pirmi ang ato ang ginapili. Gani sa mga sets of questions nga kung gihatag kaganina, kung gipili nimo tong ikaduha nga sets kaysa unang sets, ang unang sets mao ni kumbira, pagkatawa, paguna-huna sa birthday, mao nang unang nga sets akong gihatag kaganina. Kung wala kini nimo gipili, instead gipili nimo tong ikaduha, ang ikaduha ka gustuhon nimo ang funeral, mas gustuhon nimo ang paghilak o huna-hunaon ang imong kamatayon. Kung kining ikaduha nga sets mo imuhang gipili, mga igsoon, mga higala, ang sulti ni Haring Solomon, congratulations nga naman. Maalamon ka nga tao. Maalamon ka nga tao. Mauna mga igsoon ug mahigala, paminawa ninyo pag-ayo ang atong pagtulunan karon. Kay kung ato kining masabtan pag-ayo ug ato kining maaplikar sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi matag adlaw makatabang kini og dako kanato aron mahimo kitang maalamon sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Masayra nato unsa gyud ay sa perspective sa ato ang Ginoo ang labing makaayo alang kanato. So dili na ni perspective nato. Iya na ni sa Ginoo. No, doon na siya perspective nga maayo alang sa iyang katawhan. Mao kini karon ang atong mabasa sa sulat ni Haring Solomon sa magwawali o Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod 4. Actually up to 14 ni siya nga pagtulunan pero medyo taas gyud ay na-realize nako. So ako na lang siyang giputol. But pasabot na at na next part ani. So sa verse 4 lang ta kutob. So muhangyo na pud ako kaninyo kung pwede mo nindog ta og balik agi og pagtahod para sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ato ang basahon pagbalik, atong basahon karon ang Pagwawali kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod 4. Ang sulti dinhi sa maayong balita Biblia. Ang maayong dungog mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay ang mga buhi kinahanglan magpahinumdom kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naggahulat kanatong tanan. Ang kasub-anan mas maayo pa kaysa katawa. Makasubo man kini sa imong panagway apan sa kasing-kasing makalipay. Buang-buang ang tao nga maghuna-huna sa kalipay, ang maalamon naghuna-huna sa kamatayon. Magampo ta. Among Ginoo nga labing malamon sa tanan, tabangi kami karong taknaa, aron among masabtan kining imong kabubuton, imong pulong Ginoo. Andama among mga kasing-kasing, ug among mga salubutan, himua kami Ginoo nga mapaubsanon o madinawaton sa imuhang mga pagpanudlo. Ug tabangi pud ako Ginoo nga ang imo lamang nga mensahe mo'y akong mahatag sa imong katawhan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Pwede na ta maglingkod. So anaa na kita karon sa chapter 7 sa Ecclesiastes. Salamat sa Ginoo at last ni katunga na ta.
O nila actually sugod na punta karon sa chapter 7 kay 12 chapters lang man ang Ecclesiastes. So dinhi sa kapitulo 7 dinhi magsugod ang transition, dunay kausaban sa dagan sa pagpanulat ni Haring Solomon. Mubalhin siya sa pagiging atheistic approach. At dili siya atheist, no? Ako lang klaruhon. Si Haring Solomon dili siya atheist. Pero sa iyang approach sa first 6 chapters, mura siya atheist. Mura siya walay Ginoo. Aron ipakita niya ang kinabuhi nga walay Ginoo. Nga bisan unsaon day nimo pangita ang kalipay, basta wala day Ginoo sa imuhang kinabuhi. Wala gyud kay makuha nga kalipay, dili gyud ka matagbaw. Mura lang daw kag nagdakop sa hangin. So tistingi daw nagdakop ang hangin. Mao daw na kung ang Ginoo wala sa imuhang kinabuhi. Mao nang dagan sa iyang pagpanulat sa sulod sa unang first 6 chapters. Katong una nga 6 chapters, 1 to 6, mao toy ginatawag og diagnostics para makita ang problema. Para masabtan nato kana bang kailangan gyud mo og X-ray machine. Kanang X-ray machine ginagamit na siya as a diagnostic machine para mahibal-an kung doon na ba kay fracture, doon na ba yung mga bali-bali sa imuhang mga bukog. Pero kung magpabilin lang po ka sa kanang imuhang knowledge, ang imuhang kahibalo nga, uy, tuod no, naaday ko'y bali sa akong bukog. Unya, wala kay gihimo operasyon baron or anything as cure. Useless gihapon. Wag gihapon ay kahimuan. Pero si Solomon naghatag kanato og dili lang diagnostics ang iyang gihatag. Pero naghatag pud siya og cure. Mao ni ang solusyon sa problema. Mao kining ikaduha nga sets nga ato ang pagatan-awon karon, kining chapter 7 up to 12. So dinhi dalahon kita niya paunsa mahimong maalamon sa kinabuhi. The application of wisdom. Ang solusyon sa problema is wisdom. Una ginapakita ni Solomon, you have to apply wisdom kasi mo ning solusyon. So si Haring Solomon, kabalota, para sa katong wala pa gyud nakasubaybay, bright kayo si Haring Solomon. Wise kay siya. Walay sama kaniya ka bright ug kadato. Dughan kayo siya gisulat kaniadto nga mga proverbs o mga panultihon. Sa dihang wala pa siya mosimang sa tulid nga dalan. Si Solomon niagi na siya simang nga dili tulid nga dalan. Nisimang siya. Kung makita nato sa unang hari, kapitulo 4, versikulo 32, mabasa nato dito, nga kini day siya Haring Solomon, nagsulat day siya og perting daghana nga proverbs o panultihon. Gani sulti dito 3,000 ka panultihon iyang gisulat. Unya nagsulat pod siya og 1,005 ka mga songs, mga awit. Mas daghan pa sa atong Book of Proverbs. Kaya atong Book of Proverbs nga naka-record is more or less na sa mga 900 ra kabuok. Pero iyang nasulat matod pa dito 3,000. No, wala ta kabalo kung asa ang uban. If na-preserve ba to o nawala. Pero some of the commentaries ako ang nabasa, ingon nila nga ang panultihon daw ni Solomon nga katong gi-mention nga 3,000, ang katudag uban nga wala na record. Ingon daw dito, dili daw tanan written. Dili daw tanan written na proverbs. Ang uban daw is spoken. Spoken proverbs. So dili na to masulti nga nasayang ra. Kaya ang tanan nga gisulti sa tao dalahon man sa paghukom sa ulahing mga adlaw. Pero anyway, makita nato nga grabe gyud ay ka maalamon si Solomon. Una-unaon nimo na 3,000 ka proverbs o panultihon. So katong mga panahon na katong straight pa ang iyang giagian. Muna nakabuhat siya, nakasulat siya atong mga songs and proverbs. Nagihatag katong okay pa ang iyang kaalam nga gihatag sa Ginoo. Pero kabalo mo mga igsoon, mga higala, nisimang sa dalan si Solomon. So, sa dihang
gigamit na niya ang mga resources nga gihatag sa Ginoo dili sa pamaagi sa Ginoo. Ang katuyuan sa Ginoo is tagaan siya kaalam, tagaan siya og mga bahandi para gamiton niya para sa mga katuyuan sa Ginoo in order to govern the people of God to know what is evil and good. Pero sa sugod lang niya gigamit, kadugayan dili na. Nisimang siya. Unsa iyang gibuhat? Iyang gigamit hinuon ang mga resources nga gihatag sa Ginoo para sa pagpatuyang sa kaugalingong mga tinguha, mga lawas nung kalipay. Oh, 1,000 ka buok ang ihang babae. Imagine nimo na. Materialismo, pagiging labaw sa kinaadman. Bright siya kaayo, unya ginakumpit niya ang uban. Gani ang ihang papa nga hari pod, murag giapil niya siyang kompetisyon nga mas labaw pa siya. Yon, personally maging sikat siya. Oh, pero dili ang Ginoo mo inahimaya sa iyang kinabuhi. Mao tong mga panahon nga nisimang si Haring Solomon. So nahinahinay kawala ang ihang glory days. Ug ang iyang wisdom to write proverbs nawala. Kaya kung obserbahan nimo dinha sa chapters 1 and 6 murag seemingly murag wala man ang Ginoo dinha kay Solomon. Murag atheistic ang iyang approach. Pero later sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkapaniguangon, ang natiguang na siya, nakabalik siya sa Ginoo. So, I think si Solomon, nagrepent siya. Nagrepent siya. Kay tungod sa iyang pag-abot niya katiguangon, nausab ang dagan sa iyang panguna-una. Nibalik siya sa iyang glory days. So, sa dihang daw nahanaw ra sa kawalan ang iyang mga kaayo, iyang ka-bright, ang taanang maayo ug nindot nga butang nga gitagana sa Dios kaniya, ang nabilin kaniya emptiness. Mao nang naagian ni Solomon. Bisan naa siya atanan, kumpleto na siya, pero tungod kay bisag unsa nga anggulo tan-awon, iyang gitistingan, wala gihapoy kalipay o katagbawan nga makuha kung wala ang Ginoo dinha kanimo. So may na lang, may kaluyan sa Ginoo nga si Haring Solomon nakabalik sa sabakan sa Ginoo. So dinhi sa atong passage karon, kapitulo 7, daw ni balik na kaniya ang kanhi nga glory days. So maalamong pagpanulat sa mga panultihon. Kay kung ay mong sabton kining basahon nimo ning kapitulo 7, proverbial na pod ni siya. Proverbial na pod once again. Nibalik siya sa iyang Proverbs. Nagsulat siya og reflection sa iyang kinabuhi, sa iyang kasinatian, sa iyang naagian sa kinabuhi. Pero ang nakalahi niini sa una niyang gisulat nga mga Proverbs, katong una nga Proverbs is intended to as a father to his son. So mo nang una nga Proverbs. Pero kini karon gikan sa usa ka magwawali or isa ka preacher towards his congregation or ecclesia. Kaya Ecclesiastes. Ini Ecclesiastes, originally, katong mga tao nagapaminaw sa preacher. And this is a warning for all of us nga dili nato agian ang samang kamalian nga naagian ni Solomon. Kay tapos na siya ni agi niini. Abiniyag sakto kaniadto. Pero sa kaulihian dili di ay. Abiniyag ang kalipay o katagbawan makita sa mga butang sa kalibutan nga walay labot ang Ginoo. Sa tumang pagtagbaw sa kahilayan, sa materialismo, kalibutanong mga kaalam, apan kining tanan musangko ra di ay sa pagkawalay pulos. Mo nang pabalik-balik niyang sulti, walay pulos. Ang tanan mura lang kag nagukod sa hangin. Tungod kay dili kini makahatag og lasting or tiunay nga kalipay o malungtaron nga katagbawan. Inay, ang katagbawan di ay dinha lamang makita
sa Dios. Nga iyang gi-reject. Nangita siya kalipay, walay labot ang Ginoo. And in the end, nibalik ra gihapon siya. Tama di ay no. Ang kalipay anaaraman di ay sa Dios. Busa ayaw siyag sunda. Mao na ang warning. Dili nato siya sundon. Dinhi sa atong section karon, bersikulo 1 hangtod 4. Dinhi sa atong section, hatagan kita ni Solomon sa iyang mga listahan sa mga panultihon. In fact, padulong ni sa 14. Pero dinhi lang sa takutob sa 4. Nga panultihon, bahin sa panglantaw sa kinabuhi, aron kita mahimong maalamon. So, ang tinguha ni Solomon nga i-apply nato ang solusyon, which is itawag og wisdom. I-apply nato sa ato ang kinabuhi or mahimo tang maalamon. Ipakita niya dinhi nga dapat daw ang atong panglantaw sa kinabuhi giniyahan gayud sa pulong sa Dios. Dapat naatay divine revelation, naatay pulong sa Dios. Scripture, mao na ang ato ang basihan sa atong pagkinabuhi. No? Aron magpabiling kitang maalamon sa atong kinabuhi taliwala sa hiwi og tinunglo nga kalibutan. Mao na iyang ginasulti. Kasi 1 to 6 makita niya dito nga useless ang kinabuhi. Hiwi, tinunglo ang kalibutan, tinunglo ang kinabuhi. Pero din hiyang ginapakita naa di ay wisdom. I-apply na tong wisdom. I-apply na to para mahimo gihapon tang maalamon sa pagkinabuhi taliwala nining kalibutan nga under curse. So ipakita ni Solomon nga ang pamaagi sa Ginoo mo'y pinakamaayong pamaagi alang kanato. Mao ni ang ipakita kanato. Pero ang maayo sa Ginoo, mao lagi na ang nakalisod, kasagaran sa realidad dili nato pilion. Ang atong ginapili kanang atong nailhan, nasanayan nato nga maayo. Instead, we choose what seems right for us. Busa karon sa atong text, no, medyo lisod ni siya sabton, pero aduna kitay key, natay susi. Ang atong mabasa dinhi ay pabalik-balik na word. Itawag ni siya tov, T-O-W-B sa Hebrew. Pero sa English makita nato better, better. Sa Bisaya atong gibasa kaganina, mas maayo. Mao ni ang susi. So adunay pagkumpara sa duha ka butang. Dunay maayo, duna poy mas maayo. Masabtan nimo ni nga adunay mas maayo kay gitandi nimo sa lain pang maayo. Pero kung wala kay tandian, dili nimo itandi, mahulog nga isa ray maayo. Halimbawa, aduna kay maayong adlaw. You have a good day. Pero naapoy mas maayong adlaw kay gitandi nimo sa mga niaging adlaw, mas maayong adlaw karon. So, imuhang gitandi. So, mao kanay atong makita dinhi, dunay mga pagtandi. Makita nato nga dunay maayo, pareho sa bersikulo 1, atong nabasa, ang maayong dungog. Mao nang gisulti dito. Maayong dungog kuno, mas labing maayo kung ikumpara sa lain pang maayo. Naunsa man ang lain pang maayo nga gikumparahan dinhi? Ingon pa dinhi, mas labing maayo kaysa pahumot. Mas labing maayo sa pahumot. So adunay pagkumpara. No, pabalik-balik ni atong mabasa sa listahan sa panultihon ni Solomon dinhi sa atong teksto. Actually verse 1 up to 8, makita nato ni pabalik-balik ang kining better or kining mas maayo. Pero ato i-focus karon hangtod lang sa verse 4. Makita nato diri pirmi, no, asa akong ginaingon nga mao ning atong susi kasi repetitive words. Maayo, tov. Oh. Si Solomon tudluan kita dinhi unsaon magkinabuhi nga maalamon. Mao na iyang tinguha kasi gusto na i-insert dinhi ang solusyon. Kung unsaon magkinabuhi nga mas maayo. Kaya nang term nga tov or better. Gusto niya nga magkinabuhi kita nga mas maayo. Pero unsa man ang anaa niining o makita nato, no? Nga mahimo ka nato nga maalamon. Unsa man? Unsa man ang anaa sa kaalam? Unsa man ang atong makuha?
Unsa may mahatag sa kaalam, nganong mo resulta man kini sa maayong pagkinabuhi. Mao ang pangutana. Unsa day naa sa wisdom? Nganong mahimo man mas maayo ang atong kinabuhi kung i-apply nato ang wisdom. So sulti gani sa isa ka pastor, wisdom sees further. Ang wisdom daw makalantaw og mas layo pa. Mas layo ang iyang makita. Ang kaalam maghatag kanato og taas nga panglantaw sa kinabuhi. Dili mubura imong makita. Tungod sa kaalam mulampas pa kini sa unahan. Ang kaalam tugutan kita nga makita dili lang ang karon, kundili pati ang umaabot. Ang taong maalamon dili maghuna-huna pirmi kung unsay. Ang taong maalamon dili lang niya ginahuna-huna ang karon. Pero makita pud niya ang umaabot. Mao nang tawo nga maalamon. So ang uban ginatan-aw lang nila ang karon. Kasi enjoy life lagi. So enjoy life pero karon lang. Pero ang taong maalamon pangandaman pud niya ang ugma. So mo na atong makita dinhi. Pananglit ay isa ka tao nagsweldo og 100,000 kada bulan. Talagsara siguro ana karon gawas sa Senado siguro na ang mga dagkong mga corporation. Butang lang nato for example. Dako kay siya sweldo 100,000 kada bulan. So kada bulan dato siya. Pero iya pong hutdon o gasto 100,000 kada bulan. Or sobra pag yun. No, kasagaran sa to ay naanak baya po, no? Kung unsa atong income hutdon na to gasto. Or mas labaw pa atong gasto. Ang tawag ana, kahinumdom nung ko itong una, tawag nag-presonable. Presonable kay makautang-utang yung ka din ha. Nga naman, kung sa imong income, dapat diha lang kutob imong gastuhon. Pero diha pag yung palabuan. Pero dili ka na maalamon na pamaagi kabalutan ni ana, di ba? Nga naman. Kasi wala na mahabilin sa imuha. Ang kaalam, tabangan kita nga pangandaman ang umaabot nga ting-ulan o tigutom. Tabangan ta. Ang kaalam, tabangan kita nga makita ang katapusan sa kinabuhi. Aron mahimo kitang andam sa dili pa kita mamatay. Mao nang kaalam. Tan-awon nimo daan unsa man ang umaabot. Dili lang ang imong kaunon ugma unsa sunod bulan tan-awon pud nimo ang imong kamatayon. Mamatay jud ko. So ako na nang tan-awon daan. Kay imo namang nahibal-an, imo na siyang mapangandaman. Sulti gani ni Moises sa Salmo 90 bersikulo 12. Sulti pa niya. Nga kung maalamon daw ka, makita nimo kanunay ang kamubo sa kinabuhi. Unya, kumbaga, ma-foresee na nimo ang imong katapusan. Unya, mahimo kang mainandamon. Maandaman nimo, kay kabalo naman ka nga, natay nagsakit naman ako likod, dili naman kay kutarog lihok, murag hapit naman siguro kukuhaon sa Ginoo, so mangandam na siya. Inana daw ang taong maalamon. So mahimo siyang mainandamon. Pareho kini sa pag-ampo ni Haring David. Si Haring David nag-ampo pod. No, gihangyo niya ang Ginoo nga mao'y tinubdan sa kaalam. Dito siya nangayo sa Ginoo kaalam. Ginoo, himo akong maalamon. No, aron hatagan siya niini kining kaalam. Aron masayran niya nga unsa hangtod kano sa iyang kinabuhi. Makita niya iyang katapusan. O niining paagiha makabalo siya aron makapangandam sa kinabuhi. So makita nato na Salmo 39 bersikulo 4. Mao nang kasagaran na pag-ampo sa mga bright nga tao. Mao nay tinuod nga nag-apply og wisdom. Nag-aampo kanunay sa Dios bahin sa unsa kamubo ang iyang kinabuhi. Nganong sa Ginoo man sila nangayog kaalam? Si Moises nag-ampo siya sa Ginoo, si Haring David nag-ampo siya sa Ginoo. Ug mao pud ni ang rekomendasyon pud sa ato karon ni Haring Solomon. Nang sulti niya nga pangitao nato ang kaalam dinha sa Ginoo. Ang kaalam nga base sa scripture, base sa gipansulti sa Ginoo, dili ni basta-basta nga kaalam ng pinunitan sa daplin-daplin. Ingon niya, dili basta-basta kaalam, kundi langit nun nga kaalam. Adto ka sa Ginoo. Ang mga igsoon, mga higala,
ang mas maayo nga kinabuhi dili nato makita pinaagi sa pagkumpara niini sa atong mga experiences, mga kasinatian, or mga kasinatian sa ubang tao, or bisan pa mga libro sa mga kalibutanon, mga self-help books. Dili. Mao lang ka na atong naandan. Di ba? Gusto na nimo maging better person, sige, basa ng mga, daghang kayo mga how to become better person, inana. Mao na atong naandan. Pero dili na maong ginasulti dinhi. No? Apan makita daw nato ang maayo kung ibase nato or itandi nato sa pulong sa Dios. Mao ni. Kung gamito nato ang kalibutanon, sama sa gipakita ni David na naa siya gihatag nga example din ha. Dili maayo nga example. Ingon pa niya nga kining nga kaalam gigamit sa mga tao dili scriptural, dili sakto nga kaalam, matod pa niya dili sila makapangandam og insakto. Mao nang resulta kung ang imuhang kaalam dili scriptural, dili ang kaalam gikan sa Ginoo, ang resulta dili sila makapangandam. So unsay nahitabo dito? Salmo 39 bersikulo 6 ingon pa niya, sige daw sila tigom og salapi. Sige tigom og salapi, bahandi. Ingon pa nila for the rainy days ni. Andam ta ba para sa di ba nindot man na? Di ba magtigom ta para sa ugma? Pero sa ilaha, para di daw magutman, sige sila padato pag-ayo. Pero ingon pa ni David sa Salmo 39 bersikulo 6, mamatay man gihapon ni mga tawanan ni. Mamatay man gihapon sila unya, dili nila mapuslan ang ilahang kadato. Mao ning mga tao nga dili wisdom nga scriptural, dili wisdom nga gikan sa Ginoo ilang gituman, kundi mga kalibutanon. Kana mga libro sa kalibutan nilang gisunod. So mao po ni atong natun-an sa chapter 6 kay nahuman naman nato ang first 6 chapters sa Ecclesiastes. Kung nahinumdum pa mo nga ang pagka-adunahan. So katong sa chapter 6 atong niaging bahin. Dili di ay permi nga maghatag og kayuhan. Kini di ang dato ka, adunahan ka sa mga butang sa kalibutan. Dili pirmi nga maghatag kanimo kaayuhan. Oh. Prosperity is not always or necessarily good. Kung naa kay kwarta, daghan kaayo, pero kung dili kahatagan sa Dios og gahom aron pahimuslan kini, it is useless. Magmahay ra gihapon ka. Kay mamatay ra ka, dili nimo pahimuslan. Lain ang magpahimulos ani. Kung wa gani ka kabalo nga ang imong gibilinan ani, maayo ba mo handle og kwarta basig iwaldas ra. Ug mao nang nahitabo kang Haring Solomon. Ang iyang anak si Rehoboam mura lag gipamilok, nawala na ang bahandi. Kay gigasto niya, giwaldas niya. Ug dili karon sa chapter 7, maupod no. Pero ang prosperity dili ang kabaliktaran, kundi ang kabaliktaran ani is adversity, ang i-mention din sa chapter 7. Kung prosperity daw is not always necessarily good, ang adversity daw is not always necessarily bad. Adversity, kanang kalisod. So i-welcome po dahil na to. Dili lang ang kanang kadagaya, no? Bisan dahil ang kalisdanan, kasi it is not always necessarily bad. So, sulti ka na sa bisa pod sa ka, respected na ako nga expositor sa Ecclesiastes. Ako lang gi-quote. Mao na mga igsuon og mga higala, ang langit nun nga kaalam, kinahanglanon kayo nato. Aron kita magpakapangandam sa umaabot. Aron kita magkinabuhi ug mas maayo. Mao ni ang tinguha ni Solomon na maka-apply tag wisdom. Dili ang atong nasayran nga maayo, kundi kung unsay maayo sumala sa pulong sa Dios. So karon makita nato dinhi, aduna kitay mga maalamong pagpili, choices. Maalamong pagpili para sa mas maayong panglangtaw sa kinabuhi.
Kasi base na sa atong perspective eh. Usahay ginasunod nato, mao gina ang atong perspective. Pero ang perspective sa Ginoo gina-disregard nato. Na importante ibutang nato karon pagbalik unsa ang perspective sa Ginoo. And we have to apply choices. Kinahanglan ta magpili. Na maghatag lamang kita karon og tulo. So adto kita sa una nga pagpamili. Maalamon nga pagpili para sa maayong paglantaw sa kinabuhi. For a good perspective. So mao ni una. Ang una is pilia ang maayong kadungganan kaysa luho. So pilia ang maayong kadungganan, a good name. Mao na atong pilion. Makita nato na sa bersikulo 1a, ingon dinhi, ang maayong dungog mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Mahalon nga pahumot. Ang pahumot, maayo man na. No? Perfume. Gawas kung naakay allergic rhinitis para sa moang balay, dili gina maayo para sa kuha. Pero kanang pahumot, generally, maayo gid na. Kay mura kag bagong ligo. Pag magpahumot ka, bisan wala di kay ligo isa ka semana, pero pag magpahumot na gani ka, mura na kag bagong ligo. Pero bisan maayo ng pahumot, mas maayo gyud nga dili baho ang imuhang dungog. Diba? Mao nang pilia ang kadungganan. Ang pahumot maghatag kinig artificial nga kaayo sa imong lawas. Muhumot ka. Physically, artificially, di po gina mudugay. Muhumot ka. Pero kung baho kaayo ang tan-aw sa tao sa imuha, labi na atubangan sa Ginoo. Wala gihapon ka. Wala gihapon. Na makita nato dinhi, gisumpayan ang pulong na pahumot o kining adjective na mahalon. Mahalong pahumot. So, kining pahumot nga mahalon. So, dili lang kay makahatag kini og physical nga kaayuhan, kay muhumot ka, o temporaryo nga kahumot sa tao, makita nato dinhi nga kini mag-elevate pod sa imuhang social status. Mag-elevate pod. Ngano man? Mahimo siyang sikat, mahimo siyang ilado, tahuron sa uban, maghatag kini og garbo ngadto kaniya. Ngano man? Tungod kay luxurious siya, galante. Ngano man? Kapalit siya og pahumot nga perting mahaluna. So talagsa ra mga tao makapalit og inaani ka mahal nga pahumot. So kining tawhan na dato ni. So taas din kayo, instantaneous ang tanaw sa mga tao sa iyaha. Kaso lang artificial ra gihapon. Dato siya, kwartahan siya. Sa Biblia makita nato ang maayo nga paggamit sa mahalong pahumot. So kinitan-aw nato ang perspective sa Biblia. Siguro kay hinumdum mo naigi example din ha sa mga gospels. Kita nato din ha sa narrative sa gospels nga. Dunay babae nga prostitute. Isa ka babae nga muhumot lang kung mag-perfume. Kining bayhanan muhumot lang ni siya kung mag-perfume. Nga naman, kasi baho ang ihang dungog. Nga naman, ang prostitute siya. Pero instead nga iya kinang gamiton ang pahumot sa iyang kaugalingon, mas gipili niya, na si choice. Iyang gipili nga igasa kini kang Ginoong Hesus. Hinumdum mo nga iyang gibubuan og pahumot ang tiil ni Ginoong Hesukristo. Hinumdum pa mo ana. Mas gipili niya nga igasa kang Ginoong Hesus aron maghatag og pasidungog sa Dios. So sa iyang gipili, niduol siya kang Hesus kay kabalo siya nga mahugasan ang iyang bulok ug baho nga kadungganan. Mao na iyang gipili. Tan-awa pag-ayo. So didto sa Ginoo niya makuha ang kapasayloan. Mao na ang naa siyang kasing-kasing, mao na ang iyang perspective. Sakto ang iyang panguna-una. Kaya gipili niya ang tama. Ingon pa niya, didto nako makuha sa Ginoo ang kapasayloan. Didto sa Ginoo makuha nako ang kahugasan, mahugasan ang akong sala, ang akong guilt. Mahimo siyang limpyo at tubangan sa Ginoo, mura siyang naligo. Bisag di na siya magpahumot. Nga naman, malimpyo naman siya. So mao ni ang iyang gibuhat. Mao na dili siya kinahanglan na magpahumot.
Kay atubangan sa balaan og nga Dios, balaan na pud siya og humot na pud siya. Tungod sa pagpakabalaan, dili niya kundi si kinsa man. Tungod sa pagkabalaan ni Ginoong Hesukristo. Busa niya adto siya kang Ginoong Hesus. Sakto ang iyang choice. Pero uban mga tao nga nakakita gisayangan sa pahumot. Nireklamo sila, kasayang bana nga naman. Gibubo man na sa tiil nga, perti man ang mahala. No, kini daw ang pahumot nga gigamit sa atong panahon ron, makapalit man tagbaratuhon na pahumot, no? Pero sa unang panahon, mahal gida ang pahumot. Labaw na sa panahon ni Haring Solomon. Kay talagsar ang siguro kayong kanang mga perfumer, talagsar kayo, kaya perting mahala. Unsa ka mahal ni, ang sulti pa diri sa Biblia, nga mubalor kuno kini og isa ka tuig nga sweldo. Imagine mo na, isa ka tuig ka magtrabaho, mao nang balyo sa pahumot, perting mahala. Pero wala igbali sa babayi. Para sa iya mas maayo ang kadungganan at tubangan sa Ginoo kaysa magpabilin nga tinabunan sa artipisyal nga pahumot bisag unsa kini kamahal. Dili niya na gusto. Ingon din sa bersikulo 1, ang maayong kadungganan, sa English ni siyang kadungganan is reputation. Reputation. Pero dili lang ni siya reputation sa atubangan sa mga tao. Dili ni kay para humot ko sa atubangan sa mga tao. Dili na mao. Kundili atubangan gyud sa Ginoo. Kay unsaon man nimo, humot lagi ka sa atubangan sa mga tao, unya baho di ay ka atubangan sa Ginoo. Di ba? So iyang gipili, gigamitan niya og wisdom. Dapat sakto akong pilion. Mao na gihimo niya. Ang babae gipili niya ang insakto, no? Bisan pag kanato ang ihang palibot ginatan-aw magid siya physically. Gina-condemn siya. Pero humot man pod siya sa Ginoo. So ang ginatudlo din kanato, ayaw pilia ang kadungganan tungod sa success or material nga bahandi nga makita lamang sa tao. Pilia nga madawat ka sa Ginoo. Makita sa Ginoo ang imong kasing-kasing mo, imong pilion. Mao ni ginatudlo dinhi. Ayaw nang makita lang sa tao, kanang matimahuan lang sa tao, ay kahumot ba nimo ay? Ayaw na. Uy, kadato ba nimo no? Pertiguning mahala imong pahumot. Grabihan nimo nindutan nimong sinina oy, kapuhan nimong sakyanan oy, kadato ba nimo nang mga tao mo tampisok din sa imuha kay nga naman gusto mangayo. Humot dain ka sa mga tao. Pero ang gipili sa babae dili. Gipili niya nga ang iyang kasing-kasing mahimong limpyo at tubangan sa Ginoo. Nga dili na kinahanglan magpahumot. Kay mahimo na siyang balaan didto kaniya. Pila lamang ang makadawat ni ini. Sagaran dili. Gusto. Ilang ginaisip na mas gwapo gyapon ng kwarta, brad. Nindot gyapon ng daghan kag kwarta. So pilia nga madawat ka sa Ginoo, pinaagi sa paglakaw sa pagkabalaan. Kung dati kang makasasala, kay kita tanan, makasasala man gyud. Wala may dili makasasala sa atoa. Duol sa Ginoo. No pareho sa prostitute. Napabay mas baho nga ikumpara nimo sa kanang mga dungog sa mga babaeng ginatawag nila mubuog lipad. Di ba baho kayo? Pareho sa kanang mga tax collector, mao nang ginaila dinhi sa New Testament, mao ni mga sinners. Mao ni mga baho sa katilingban. Pero bisag unsa ka hugaw o kabaho, muhumot ka kung mutuo ka sa ebanghelyo. Kung muduol ka kang Kristo, muhumot ka. Kung ikaw pod magtotoo na ka, padayon ka sa paglakaw sa pagkamatarong. Aron dili mapasipad-an ang pangalan sa Dios. So reputation is very important. Dili lang ni para sa mga unbelievers, kundi para pod sa mga magtotoo. Kay walay tinuod nga magtotoo, na nakaila na kang Kristo, nga nagpabilin sa kangit-ngit. Mugawas gyud na siya. Muadto gyud na siya sa kahayag, kay nga naman si Kristo kahayag man. Muduol gyud na siya kang Kristo.
ngadto sa kahayag. Unya makita ang kabag-uhan dinha sa iyahang kinabuhi. Muna huna-huna pangutan na imong kaugalingon, do na ba'y kabag-uhan ang akong kinabuhi? Niduol na ba ako sa kahayag o nagpabilin ako sa kangit-ngit? Pangutan na imong kaugalingon. Kung muduol ka sa Ginoo, muhumot ang imong pangalan sa iyang atubangan. Actually, dili lang atubangan sa mga tao, kundi atubangan po sa Ginoo. Ang tao nga maalam, magpabilin siya og maayong example, magpabilin siya og maayong ehemplo sa mga tao nga nagsunod niya. Ang ihang reputation mahimong sumbanan sa mga henerasyon ug mga katuigan, mulungtad kini, mudugay ni siya. Gani ang mga Kristohanon makadawat gayud og ganti dito sa langit. Pero ang prosperity, ang kwarta dili gayud. Nganong dili mulungtad ang dinala sa prosperity? Dili mulungtad. Tungod kay dili ni mo ni ma-enjoy kung dili ka hatagag gahom sa Ginoo. Tinuod, dato lagi ka, pero igo lang ka sa tan-aw, magsina lang kag ihap sa imong minilyon. Pero pag kuhaon na ka sa Ginoo, useless na ang kanan. Dili nimo ma-enjoy kay dili kaniya hatagan og gahom para ma-enjoy kini. Mao na to natun-an sa chapter 6. Diba nakahinumdom pa mo? Useless ang kadato sa isa ka tawo kung dili kaniya hatagan og gahom para imuha kining mapahimuslan. So, dili ka malipay. Now, if you choose a good name, kaya ingon din pilia ang kadungganan. So, pilia ang good name. Kung imo nang pilion ang good name, that is, you choose God. Gipili nimo ang pagkabalaan. Gipili nimo ang pamaagi sa Ginoo. Gipili nimo ang Ginoo. Og magmalipayon kagayod. Sama sa babae. Nakita nimo sa iyaha nga gihugasan niya ang tiil ni Ginoong Hesukristo, naghilak siya, kahilak to sa kalipay. Nga naman nabakwi gikan sa iyaha ang guilt sa sala. Gidawat siya sa Dios. Bisikon sa siya kahugaw, pero gidawat siya sa Dios. Malipay siya. Malipayon ka, magmalipayon ka higala kung muduol ka kang Ginoong Hesukristo. Dili ka gyud niya isalikway. Nakaroon ato pong tan-awon, unsa pay gisulti sa Biblia bahin dinhi sa panultihon, no? Unsa pay gisulti niini? Panultihon 10:7 atong basahon. Yan pa siya, ang taong matarong hinumduman ingon nga panalangin. Ang tao daw nga matarong, hinumduman ingon nga panalangin. Apan dali rang kalimtan ang taong dautan. So nagisgot kini sa good name. Ang tao nga matarong, mahinumduman siya. Di siya makalimtan. Panultihon 22 bersikulo 1. Ingon dinhi, kun papilion kamo, nanapod ning pagpapili. Si Solomon gyapon ni timan-i. Kung papilion kamo sa maayong kadungganan o sa daghang bahandi, pilia ang maayong kadungganan, ang maayong kabubuton. Ang maayong kabubuton mas bililhon pa kaysa sa lapi o bulawan. Mao kini ang malamong pagkinabuhi. Ang pangalan mao'y representasyon sa imuhang kadungganan o reputasyon. Mao na pilia ang maayong pangalan o maayong reputasyon. Although, sa akong ginaingon kaganina, daghan gyapon mga tao ang pilion nila ang kwarta. Na bahalag madaot ang ilang pangalan. Ang kadato makalimtad. Pero ang maayong pangalan mulungtad gayod sa mga henerasyon. Isaiah 56 bersikulo 5 ingon dinhi, maghimo ako og handumanan alang kanimo, og himuon ko nga mahinumduman gayod ang imong ngalan diha sa akong templo ug sa akong katawhan. Bisan og wala kay mga anak, dili kagayod kalimtan. Now, mao man na atong ginaisip no nga ang atong mga kaanakan, ang atong mga kaliwat mo maghinumdum sa ato. Pero what if wala kay anak? Kini kasi intended for a eunuch, gi istorya sa Ginoo. Bisan pag wala kay anak, mahinumduman ka, mao ni pasalig sa Ginoo. Ang maayong reputasyon, ang maayong pangalan mahinumduman gayod. Now, sa laing bahin, ang mga tao pod nga dili maayog reputasyon, mahinumduman pod sila. Pero dili humot
No, baho kayo. Ilado gihapon sila pero tungod sa bad reputation. No, dili maayo nga pasig panag-ingnan, dili maayong sundon, no? For example, pag makadungog kag pangalan nga Hitler, di ba? Maayo ba na? Example na sa kabangis, dili maayo. Nga nigpatay og daghang mga tao. Dili maayong sundon. Kung makadungog kag pangalan nga Judas, maayo ba na? Dili gyapon, no? Dili maayo, Judas ka. Dili maayo. Dili maayo paminawon. So pili ang maayong kadungganan, mga igsuon. Kung Kristohanon kita, timan aduna kitay mas taas ug mas labaw nga pangalan kaysa atong apelyido. Ug ang atong batasan mag-reflect sa atong manluluwas. Kristohanon man ka, naa kay mas labang pangalan ang imuhang pagdala sa pangalan nga Kristo. Mao na. Unta dili kini makahatag og kapandulan sa uban. Unta maghatag kini dungog sa atong Ginoo. Now, karon pangutana imong sarili. Kung ikonsiderar nimo nga magtotoo ka ni Kristo, unsa man kahumot ang tan-aw sa tao sa imong palibot kanimo. Dapat dili nakakinahanglan og mahalon nga perfume. Dapat dili ka kinahanglan nga magpahumot aron mohumot ka sa mga tao. Dapat mugawas na kanimo ang kinaiya ni Kristo. Kay Kristohanon ka man. Na ikaduhang pagtulunan, makita nato sa bersikulo 1b. Ingon dinhi, ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. No? Lisod ni siya nga batbaton. Daghan mga simbako imong madungog ani kay nagisgot apog kamatayon. Pero mao ni ang panglantaw sa Dios, mao ni ang panglantaw sa Biblia. Mao ni ang panglantaw sa Ginoo. So mao ni no, ikaduha, pilia nga pamalandungi pirmi ang imong kamatayon, labaw kaysa imong adlawng natawhan aron makapangandam kaniini. Pero ang pangutana, paunsa nahimong tinuod nga mas maayo pa ang adlaw sa kamatayon kaysa adlaw sa pagkahimugso. Una-una adlaw maayo, nganong nahimo man ni siyang mas maayo? Tinuod ba ni? Yes, tinuod. Pero masabtan lang kini sa mga tinuod nga mga magtotoo. Kining butanga is para sa mga magtotoo lamang. Mas maayo pang mamatay aron makalingkawas na sa kalisdanan. Sa lawas nga kay didto na makasalangit, no? Wala na kalisdanan, wala na temptasyon, wala na kaguol, wala na pag-antos. Pero sa mga unbeliever, siguro ang kamatayon para sa ilaha, ingon sila, rest in peace na siya. Pero di ito, kinisinugdanan lang sa walay katapusan nga pag-antos. Pag mamatay ang unbeliever, dili maundang ang iyang kalisdanan. Magsugod pa lang noon. Pero ang believer, rest in peace nga tinuod. O buanto na siya sa kinabuhi diin puro na kalipay. So, kaya alang kanila, yung panila, ang birthday daw, mao gyapon no, ang labing importante, mao na kanang maghisgot og adlaw sa natawhan, di ba? Birthday man na. So, importante. Lipay-lipay, unsa pa? Inom-inom, unsa pa? Kanang kanta-kanta, kada birthday, gastuhag dinaghan. Para sa ilaha, diri lang kutob ang kinabuhi. Pero ako nagasulti nga dautan nga mag-birthday ka. Dili dautan nga kanang maglipay-lipay ka. Dili dautan nga mag-celebrate ka. Pero kung unbeliever ka, dili makaayo kanimo nga ang imong paglipay-lipay mutabon sa imong tinuod nga makaluluoy nga sitwasyon. Tungod kay sige kag lipay-lipay nakalimot na ka nga tubangan sa Ginoo di ay ikaw makasasala og padulong ka sa impyerno. Nawala na siya nga realisasyon kasi sige kag kanta-kanta, sige kag inom-inom, sige kag lipay-lipay. Abi nimo
ang imong kalipay dinhi sulbad ang imong problema, dili di ay. Dapat imong hunungon imong paglipay-lipay ug hilak dito sa Ginoo. Mao nang padayon ni Solomon sa bersikulo 2, mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay ang mga buhi kinahanglan magpahinumdum kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghulat kanatong tanan. Mas maayo pa nga didto ka sa naay funeral, ngano man para makahinuplog ka sa kinabuhi. Dili ka kaikya sa kamatayon. Mao nang realidad. Mas maayo pa imo ng pangandaman kini. Kay mo abot gina kanatong tanan. Pangayo og pasaylo og dawata sa Ginoong Hesus aron ipakataw ka pag-usab. Mao nang sa John chapter 3 nga you must be born again. Muduol ka sa Ginoo. Dili nimo hunahunahon pirmi ang kanimong adlaw na tawhan. Ang imong hunahunahon nga mataw ka pag-usab. Mao nay sakto. Kung mahitabo na, pwede na ka maglipay diha sa Ginoo. Tungod kay andam ka na kanunay sa imong kamatayon. So kada tuig naga-celebrate man gyud ta sa atong adlaw na tawhan. Pero ato bang ginapamalandungan nga kada dungag sa ato ang birthday, nagadungag ang atong birthday kada tuig, nagabawas pod ang atong nahabilin nga oras sa kalibutan. Ta-realize ba ta na? Di gamay na lang gidaya nga akong oras sa kalibutan kay nagtaas naman pod akong edad. Kung ikaw magtotoo na, imong ikumpara, no, mas labaw gyud ang adlaw sa kamatayon aron makauban na nimo ang Ginoo. Kaysa ang realisasyon nga gipakatawo ka nga makasasala at tinunglo nga kalibutan, puno og kasakit og pag-antos, dili nimo ikatandi sa kalipay didto sa langit. Mao na ang atong matun-an dinhi. So moadto kita karon sa ikatulo pagtulon-an. Makita nato bersikulo 3 hangtod 4. Ang atong matun-an dinhi, pilia ang magmasulubon kaysa pagsadya aron makapamalandong sa kinabuhi. You choose katong pagmasulubon kaysa magsikag happy-happy. Mao ni ang sakto, mao ning perspective sa Ginoo. Ang tao dili ganahan na to, lipay-lipay ko, ang ano magsige man kagkagool. No? Napagani kanta nga, tawanan mo ang iyong problema. Pero sa tinuod lang, pag humagkatawa, naagya po ng problema. Dili di ay na solusyon ang katawa lang pirmi. Dili di ay. Dapat po, imuha po dahil siyang hilakan. Palandungi ang kinabuhi. Ingon din ni bersikulo 3, ang kasubanan, mas maayo pa kaysa katawa. Tanawa ra. Dili rin day katawa lang pirmi. Makasubo man kini sa imong panagway, apan sa kasing-kasing makalipay. Nindot, tinuod nga kalipay dahil hinoon kung magguol ka. Buang-buang ang tao nga maghuna-huna sa kalipay. Ang maalam mo, naghuna-huna sa kamatayon. Kita ni mo? Dili ni maong sagad sa to ang nakasanayan. Kasagaran gusto na to, sige ratag katawa, sige ratag joke-joke. Kay para makalimtan na tong problema. Pero mali di ay. Mali di ay na. Mao kini ang maalamon nga pagkinabuhi. Pamalandungi kanunay ang kinabuhi. Pero paunsa nimo buhaton kung pirmi kang nagsigig party-party? Di ba? Pirmi kang kanang lipay-lipay sa undanga. Kining mga butang nga mao ning makababag diin dili ka makapamalandong og tarong. Kasi kada uli nimo red horse. So dili ka makauna-una og tarong. Kadili man sound ang imong hunahuna. Dili ka makapamalandong og tarong. Dili kini maalamon nga pamaagi. Daghan masuko sa kuwaan ni ba o makadungog. Ika nang ang ilahang kinabuhi gusto nila nga enjoy life lang yun. Na unsay joy para sa inyo? Kana agong tagtulo ka case. Inana ba? Kana agong magsikirag katawa. Mahalag murag walay problema. Oh, pero si Piyatay, dili ni ako ang pulong. Pulong ni sa Ginoo. Ingon din sa bersikulo 4, buang-buang ang tao nga maghuna-huna sa kalipay, ang maalamon maghuna-huna sa kamatayon. Unang pulong sa Ginoo, sakit kini. Dili ba ang sulti po ni Solomon nga enjoy life, di ba? So tama, enjoy life to the full. Kana if
kauban nimo ang Ginoo. Pero kung wala pa ang Ginoo, wala kay katungod, kumbaga, nga maglipay-lipay. Nga naman kasi even if maglipay ka, dili ka matagbaw niini. Unya pagkahuman unsa man, itambog ra ka sa kalayo. Sa impierno. Na ang pangutana nganong mas maayo man nga maghunahuna sa kamatayon kaysa kalipay? Ngano man? Tungod kay ang kamatayon magdala kanimo sa paghunahuna sa kinabuhi. Mao ini mo dala kanimo nga hinuplugan ang kinabuhi, ang realidad sa kamatayon. Mas angayan nimong pilion ang magmasulubon aron makahunahuna kag tarong sa kinabuhi. Mao'y ginasulti dinhi. Mas maayo mo adto kag funeral kaysa birthday party o sa kasal. Asa man ang mas daghan og maminaw sa wali? O base sa inyong experience. Kanang kasal o lamay? Sa birthday, nga, inig birthday gani niya, nakandam na ganing litson, niya humot pa yung kayo, niya magwali ka dito. Ang una-una sa mga tao, wala sa imuhang giwali, dito na sa litson. Ang beer, bugnaw kayo, no? Wala na yung makatarong og paminaw. Pero sa lamay, adunay pagpanghilak, adunay pagbangutan. So, siguro naka-attend pod mo, ana. Kasagaran sa inyo, naka-attend na pod mo ka ng mga funeral service. Kung mamina mo ugwali sa funeral service, dili kaya pwede ninyong hunahunaon sa inyong kaugalingon, sa sulod ninyo, usa ka mga adlaw, ako na pod ang isulod dinha sa lungon. Nakatesting na bumuana nga moadto mo og kanang funeral. Usa ka na ka realidad nga tinuod nga sa atong kinabuhi. Pwede pod ikaw ang isulod didto sa lungon. Diba? So ang kamatayon magdala kanimo sa sakto nga atmosphere diin makahuna-huna kag tarong sa imong kinabuhi. So mao kana ang ikatulo nga bahin. Mga igsuon ko, taas pa unta ang akong ihatag kaninyo karon, pero tungod sa ato ang panahon, ato kining hisgutan og balik. Padayonon nato sa laing panahon ang kining mao nga pagtulunan. Unta nakahatag kini kanato og kaalam. Ay kining gisulat ni Solomon, ang iyang intention is we apply wisdom para sa ato ang kinabuhi. Ang first chapter, 1-6, diagnostics. Ang kini nga part is solution. Ang iyang ginaingon, ang solution sa kinabuhi, apply wisdom. Pero ang wisdom nga iyang ginaingon, ingon siya, dili nang wisdom nga nakuha nimo sa daplin-daplin, ha? Kundi ang wisdom nga base sa pulong sa Dios. Ang perspective sa Ginoo mo i-apply sa imong kinabuhi, dili ang perspective sa tao. Although sagad sa to, dili ta kasabot ani. Kasi naanad man ta sa perspective sa tao. Magisgot ka o kanang kamatayon, ayaw na brad. Palayo lang, simba ko, anak ka. Pero mao ni ang realidad. Ingon din ayaw pag sige gisgot og lipay-lipay, ay sige, hunahuna nimo pirmi na lang kang hudya ka. Ayaw. Mas maayo po di ay nga imuhang mag-uol ka. Kasi gisulti ni Ginoong Hesukristo sa Mateo 5:4. Bulahan ang mga nagmasulubon. Di ba? Kay lipayon sila sa Diyos. Ang katong mga tao nga nagmasulubon. Nganong nagmasulubon man sila? Wala sila nagmasulubon tungod kay sila kwarta. Dili na mo ang ginasulti dito. Pero kung mong sundon og maayo, ang Mateo 5:4, naa siya sundan. Unsa man to? Bersikulo 3. Unsay gisulti sa bersikulo 3? Ingon siya, bulahan ang katong mga pobre sa espirituhanon, kay maila ang hingharian sa Dios. Sa ato pa di ay, kining mga tawhana, before sila naging emotional, ang emosyon nila, masulubon sila, before sila naging emotional, naapektuhan una ang ilahang
utok. Ang ilang hunahuna, ang ilang realization. Ngayon sa di ay ilang realization, pobre di ko sa espirituhanon. Unsay ibot pasabutan ng pobre sa espirituhanon? Kana bang imuhang giimbentaryo ang imong kaugalingon? Imuhang gi-check. Gi-check nimo ba? Mahimo ang imong mahimo. Gitan-aw nimo, nakita nimo nga, uy, bankrupt man day ko. Zero balance man day ko. Wala man day ko mahimo para luwason akong kaugalingon. So kung makita na nimo nga ikaw bankrupt ka, pobre kay ka sa espirituhanon. Sa tinuod lang mga kaigsunan, kita tanan pobre sa espirituhanon. Walay ni isa ka nato nga matawag nato nga sarang maka sulbad sa iyang solusyon sa iyang problema. Unsay problema nato? Kita makasasala, napailalom sa kasuko sa Dios o kandidato sa impyerno. Mao na atong problema, dili ta makaluwas sa atong kaugalingon, mao na nga to ang status. So kita tanan pobre sa espirituhanon. Pero ang nakanindot ni karon kining gisulti ni Ginoong Hesus. Ang kani daw mga tao nga pobre sa espirituhanon, magma-realize na nila mo resulta into emotion. Unsa emotion nila? Magmasulubon sila. Mao na saktong basihan katong mga tao nga nagmasulubon. Masulubon sila tungod kay sila makasasala og wala sila mahimo para makagawas sila niini. Makalingkawas sila niini. Wa sila mahimo para makalingkawas sa kasuko sa Dios. Wa sila mahimo niya na. Mun sa ilang gibuhat, naguol sila. Naghilak sila tubangan sa Ginoo. Ang nindot nga example niini katong Lucas 19 nga 18 yata nga Pariseo nagampo kauban sa katong tax collector. Ang katong tax collector kauban sa Pariseo niadto sa templo. So nagampo silang duha. Pero dili pareho ilang pagampo. Ang isa, yung tax collector, hambugiro kayo. Sulti pa niya, ang Ginoo, salamat kay dili ko pareho nining tax collector nga tikasan, nga makasasala. Yang gina-condemn tax collector. So yang ginatanaw, yang kaugalingon, dili siya makasasala. Tarong siya. Actually, self-righteous siya. Pero ang katong tax collector on sa ihang gibuhat, dili siya halos muhangad sa langit tungod sa kaulaw. O gidok-dok niya iyang kasing-kasing. Ngano man, sulti niya, Ginoo, pasaylo ako, makasasala ako. Mao na ginatawag og nagsubo. Nagsubo siya ngano man, tungod kay makasasala siya. Kay tungod ihang nasinati, na-realize niya nga siya, pobre sa espirituhanon. O kay pobre man siya sa espirituhanon, nagsubo siya sa isulti ni Ginoong Jesucristo, kining tawhana ni uli nga nagmalipayon. Mao nang maayong balita mga igsuon. Kung ikaw nagmasulubon karon tungod sa imuhang sala, niduol ka sa Ginoo nangayo kag pasaylo, ang maayong balita, dili ka muuli nga luhaan. Kung dili muuli ka nga malipayon. Ang sulti sa Ginoo, bulahan ang mga nagmasulubon, kay lipayon sila sa Diyos. So dinhilan ta kutob o ang Ginoo magpanalangin sa ihang pulong karong kapunon. Ampo ta. Among Ginoo nga langit nun daghang salamat Lord, bisan sa hamubo nga panahon nga kami makauban o maminaw sa imuhang mensahe. Imuha na pud kaming gitudluan Ginoo, gipakaon na pud minimo og espirituhanon nga pagkaon. Maayo kagyud kaayo Ginoo. Aron kami mo survive kasi ingon nimo, man shall not live by bread alone but by every word that comes out of the mouth of God. Tabangi kami Ginoo nga dili lamang kini magpabilin nga kaalam alang kanamo kundi maaplikar gyud namo sa matag adlaw nga kinabuhi. Tabangi kami Ginoo nga lakaw kami sa pagkamatarong, sa pagkabalaan, sa pagkadyusnon. Unta mo reflect sa amo ang mga gawi, sa among pagpamulong ang kinaiya ni Ginoong Hesukristo. Lord, maluoy ka kanamo. Mao kini Ginoo amang pangamuyo sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang iyon ko kamo sa pagtindog sa kaulahing bahin para sa ato ang benediction.
Again, Lord, we would like to thank you and praise you. Walay lain nga angayan sa pagpasidungog, pagpasalamat, kundili ikaw lamang, Ginoo. Ikaw ang maalamon nga Dios. Ikaw ang magbubuot nga Dios. Ikaw, Ginoo, ang nasayod sa among mga kinabuhi. Ug nagpaubos kami, Ginoo, tugyan namo kanimo ang among mga kinabuhi. Ikaw ang nasayod sa among umaabot. Ikaw, Ginoo, ang kabalo kung unsay mahitabo namo sa among ang ugma. Wala kami kabalo, Ginoo, kung kanus amin nimo kuhaon, pero ikaw kabalo ka, Ginoo. Tabangi kami nga mahimo kaming maalamon. Aron, Lord, dili na mo ma-spend sa mga butang nga walay pulos ang amo ang habilin nga kinabuhi. Punta, magkaroon kami wisdom to choose rightly, to apply wisdom every day sa mo ang kinabuhi. Nga matag desisyon na mo, Ginoo, matag pamili na mo, Ginoo. Kini subay sa imong kabubuton aron kung unsa among buhaton maghatag lamang og kaymayaan sa imong pangalan. O Ginoo, amo pong ginabalik kanimo ang imong gihatag nga kaayo kanamo. Gitagaan mi nimo og abilidad sa pagpanarbaho, abilidad, Ginoo, para makakitag kwarta para sa among pamilya, among makaon, ug para pod sa uban, Ginoo, makatabang sa imong buluhaton. Dawata kini, Ginoo, agi og pagpasalamat, pasidungog sa imong pangalan. Lord, gamay lamang kini, tipik lamang kini, Ginoo, apan ikaw nasayod sa among mga kasing-kasing. And ikaw, Ginoo, magabalos, Ginoo, kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tao. Lord, we pray for your benediction. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug panag-ambit sa balang Espiritu maana kanatong tanan o ang tanan magasulti. Amen. Amen. Maayong gabi kanatong tanan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Praise you, Lord Jesus. Oh, church, arise and put your armor on. Hear the call of Christ our captain. For now the weak can say that they are strong in the strength that God has given, with shield of faith and belt of truth, will stand against the devil's lies. An army bold whose battle cry is love, reaching out to those in darkness. Call to war. Our call to war, to love the captive soul, but to rage against the captor. And with the sword that makes the wounded whole, we will fight with faith and valor. When faced with trials on every side, we know the outcome is secure, and Christ will have the price for which He died, an inheritance of nations. See the cross where love and mercy meet,
as the Son of God is stricken. Then see his foes like crushed beneath his feet, for the thunderers has risen. And then as the stone is rolled away, and Christ emerges from the grave, this victory march continues till the day every eye and heart shall see Him. Spirit come, so Spirit come, with strength in every stride, give grace for every hurdle, that we may run with faith to win the prize of a servant good and faithful. The saints of old still lie awake, retelling triumphs of His grace. We hear their calls and hunger for the day when with Christ we stand in glory. May the church arise in the strength of the Spirit of Jesus Christ, our Savior and our King. Give you thanks, Lord. We praise you. O Lord, our God, thank you for the joy you feel in our hearts. Thank you for making us worthy to stand before you to worship you through your Son, Jesus Christ. O Lord, may we continue in your word and use it for the glory of your holy name. In Jesus' name we believe and pray. Amen and amen.